Tada mo ka to. Damo ah. Nakalutaw na. Grabe. Hala guys, mahiga ko. Damo ah. Kuya, mahiga si Bad. Diri lagaring. Nasibad sa paon. Pagitsa. Ay la dira. Bidyoan ta. Diri lagaring nasibad sa paon. Mas dako pa man yun sa akon. Damo ano. Itsa lang niya. Kunin. Ichan nga rin sa laya. Sulod dito na ito. May samad na ito. Sirong dali ka. Kaon na lakon ka rin. May kutsa. May na lang ito iba. Guruguti ay. Ano? Balo. Ano? Ano? Dako ato kanina. Balo. Parang. Ada mo sa didiho. Lamba. Kabo. Kabo. Karag. Nagbali akong talor. Ano na to? Ano dito? Lumahoy na. Kanina dako ato kanina. Makaon na rin nagdara siya kutsara. Wala sa tara. Baray. Kanina lang gayda ko adto. Nabalo. Dako ato kanina nabalo. Ya, didak Yung may maginaw. Ya, Ha? didak maginaw. Ku ano kon? Bangus dua. Ay, Langoy pa kadto bangus. Wala pa na susibad. Ay, good life. Pag maagi ang sakwan. Ano ito? maginaw ka. Wala ka man magdara. Pag mangawil ka nga ni dapat mahaba na yung Kami pasensya. siguro. O yaman ka nga ni Jerry ka pwede mangawil. Bro, palambot. Sure. Ara, nakabuhi. Nakabuhi, oo. Ulo na lang. Paupit na nabilin. Mag-cellphone ka tada dito, maulit tayo ka niyan. Balikit. Nakabuhi man guys. Pasay ikakat mo. Padali na. Mag-areya pala. Limango. Ano ni kuan? Wala nagdara kutsara. Bili kang tirin ka, ano? Aman daw. Mapulubang ka. Dere ni kuan. Kamot na gid ako na. Wala kang magsiring wala kutsara. Balikit. Kapasok na. Ikaw. Ano ako nakikitan sa Facebook, bagan may na sira butang, hindi daw na rin bubutang. Hindi siguro. Gani. Hindi daw na rin bagan, hindi na rin bubutang. Oh. Isok-sok sa ato. Kapit.
Nabangga nga nato sa pukot at mga balok. Kaya mga balok ko. Kaya problema bisan umuran. May dati. Pag ginaw nga yung man. Ambo yung purupurupot. Ano sa mga bulti na isda. Pusnak. Kung hotdog yung may kuhan, ipaon. Ha? Hotdog yung kuhan. Pwede ako makita. Tawad masibad. Pasok man. Hindi pa kami nakakadagdag mga idol. Ang daming isdang banak. May namukot. Amot dida. May daba dida masibad matistingak daw dida. Waong kanila. May masibad nga ni tigda na dako. Daragod mo kawil. Klaro, maayag yapon ang cellphone. Nano to yan na maingat na isda? Mga balanak iton. Kain naman. Ito nangangaon sa mga Sa gilid. lumot. Sa gilid sito nga bato ho. Nangangaon nga ni siya lumot. Hulog nga ito ng cellphone. Maonan niya kuwan. Problema. Ya may dama na da. Ay lang kawil. Mano nalutaw lang ni siya daw. Lo. Hu. Magod te, naghugaro. May nakukuhan. Ay ba ni Mano, yung bato ni mo kawil. mano, iproputan sa mga gudte. Sunda niyo. Bagalan mga palata. Panano pag birek? Ipatras? Pangadi. Pide? Sige na, budbura. Tada mo akato. Damo ah. Nakalutaw na. Grabe. Hala guys, may da ko. Damo ah. Kuya, may da sibad. Diri lagaring. Nasibad sa Panano man paon. pag itsa? Ay la dida, bidyoan ta. Diri lagaring nasibad sa paon. Mas dako pa man yun sa akon. Damo ano? Itsa lang niya? Kunin. Ichan nga rin sa laya. Sulod dito na ito. May samad na ito. Kalamor humon lang na ichan na. Yung. Ano ka daw? Bidyoan ta na para may Nakalaki, dakit. Pakita sa Nakalaki ni. mariton makaabre. Hindi rin may ito maitsa. Itsa la. Ano pag itsa? Ano pag itsa? Mahulog ka dito ng cellphone. May nagada itsa. Ta. Kadang mo nag-iritom latad to. Itsa. Banta dun ko. Ikaw na rin isugad. Tapos ipta. Siring ano yung siring mo? Siring. Tapos isugad didi mo kamot. Too. Didi ga didi. Sabot nga didi. Mukayo mingking kay gute dida ito. Dida. Tapos ipta di. Diri sa. Dida lang si mo kamot. Ito.
Sa abrahe ade. Pakitsa mo nga to. Iubuhi ini. Na, sina. Na. Sugad lang nga to, sugad. Tapos mabuhi. O, buhi na ade. Bangin, buhian mo pati ang fishing rod. Ano ba sini? Ihulog na lang ade, ihulog na. Taga. Sus, kay sumulod sa kuwan. Buko, na ano na ko nito, mabagumok lang ito rin. Budbura anay. Giritom ha. Ano kung binidyoy? Ito na ano na iton. Nakan may burburon. Hindi na bay na. Kadaw-daw, balaan ako. Ta. Yan! Video na dito. Videoan ko. Oh, Mahulog ito mga cellphone. nakapli na iton. Cut. Nakapli na. Ay, kan pag isang tura kat kay man. Ani klaro. Ano to man? Nagtaprak ko ba may isla na? Anda. Karag Ay, udisiton. kan pag isang tura. Putay tuling ko. Giritom mo nga dito. Waha. Kabua. Mahulog nga nito na sila po. May tanan gin ko kwan. Maguno iton. Ano guno? Guno, para sa ng bulinaw. Oh, yala. Limbran kay ako. Mahulog ito mga cellphone. Nangingitim. Nangitim sa daming isda na. Sa Ang bibig dami ko. ng isda.